What's up guys? Balik sa ta, mag road trip ta. Pinaka-last na nina to nga road trip this April 2024 kay May naman po dayon. Mag road trip ta from Barangay Poblacion padulong sa Barangay Luna, Claveria, Misamis Oriental. So banin sa ganun niyo sa atong road trip karon. Time check, it's 3:31 sa kahaponon. Tara, let's go. Nata sa Barangay Poblacion guys. Trip na. Bago gi-construct dire yo. Tsaka yung pangalan ani nga building. Mao kana kita ninyo nasa right na part. Mao kana. Wala mo gibutang unsa na siya.
kita yung kwan, na violet nga kwan. Mga dahon cherry blossom ba na? RM Pater Palap. Naibagong kananan diri guys, oh. Diyo kaning na yung mga giparkingan sa auto. Pangalan ano? FJ Food House. FJ Food House. Ha? FJ. Na sila ay pizza. Klase lang ko. Mut na ba sila ay burger ka din? Sabaw ni Upaw.
Ang tawag daw ni nga kahoy guys sa mapa kanang taas. Friendship tree daw na. Na sa mapa i-check gani, friendship tree. Friendship. Huwag kang matawag sa friendship tree. Doon no. Wow, sada gig ba no? Danong gig ba? Review. Sada gig view na. Na nay kahoy yo tunga sa Ayak. Sa Kalay. Victor's Go-Kart. Diri di agyo ng Victor's Ah, Go-Kart. Oh, sana gini nga dalan diri guys. Wow, ganun ginang trees. Oh, green gayo na eh. Green guys tanan. Diri na din magsugod ang mga road nga luag. Ng ilang giwidening ba. Diyan sa unahan. Oh, tsada nga kahoy yun. Green lagi kayo na eh. Wow. Daan ay. Dire guys, luwag na kayong dalan dire. Ups. Kamulo silang trabaho. Stop sa tayo, stop.